DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama mayong adlaw kanatong tanan natason mas matingala mo nga muragan lanog-lanog ga eko ato ang kahimtang kay wala ta maglangay mga kasama ni so natadaan sa panimalay sa tuang sukintig paminaw para sa tuang DXDC Listener of the Day. Ato ang ilhon o ilaylahon ang ato ang mamahimog karon ato ang bida sa DXDC Listener of the Day. Ayan, maing adlaw kanimo ma'am. Unsa pangalan? Fe Mosquera. Si Ma'am Fee. Ayan, Ma'am Fee. Nakadungog mi nga DXDC mo hang gipaminaw. Unsa ka tinuod ma'am? Tinuod yun na, sir. Mga taon-taon na din ko kapaminaw sa DXDC. Taon-taon na. Ma'am Fee, nganong sa kadaghang istasyon sa Davao, nganong napili nimo nga paminawon ang DXDC? Sir, napili din akong paminawon ang DXDC tungod kay nindot ang mga programa nila, informasyon na ginahatag nila sa matag adlaw, bago permanente, tapos sa mga drama po o sa mga angkor nga maghatag nindot kay. Ayan, di basta-basta. Certified good nga listener mga kasama si Ma'am Fee. Ug tungod niya na, Ma'am Fee, ikaw ato ang listener of the day. Tungod niya na mga kasama Ma'am Fee, nami idalit sa imuhang nga regalo dawata. Ayan, radyo. Salamat! Oh, gapo kayo ng kuan ma'am ha. Una-una na ito niya kasama doon. Ayan, okay, Litson. Dawata ito ang Litson. Ay, kabugat. Pero of course, basta na yung Litson na po yung soft drink. Kay mo na ang ito ang pantulak Mount Fee. Ayan. Okay, syempre, para di mo malimtan yun ang DXDC sa tibok ni mo kinabuhi Mount Fee na atay DXDC Souvenir T-shirt. Ayan. Pagkaninod, Ma'am Fee, na nasa imuhang tanan natong mga regalo o sa ito ikasulti sa DXDC, Ma'am Fee. Daghang salamat, DXDC. O congratulations sa inyong ika-63rd nga anniversaryo. Ayan, salamat kaayo. Of course, mga kasama, live ta karon diri sa Tugbok area ni nga tuwang siyudad sa Davao. Para sa uban nato mga kaigsunan wa pa makadawat, wa pa nahimo DXDC Listener of the Day, ay muka manaka. Kay mabot gihapon mi diha sa inyong barangay. Bueno mga kasama, kawan na to si Radyoman Don Pulayo, Radyoman Jenny, kini si Radyoman Joel Bray, tatak, Arimen. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.